dalaygon ang Ginoo sa atong mga kinabuhi. Karon nga takna, karon nga oras igsoon, tuguti na usab ako ninyo nga magpaambit sa makadiyot sa pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo igsoon atong mabasa dinhi sa Roma kapitulo 12 bersikulo 17 igsoon. Matod pa sa pulong sa Ginoo igsoon, kun buhatan kag daotan ayaw baslig daotan. Buhata ang giila sa tanan nga maayo. Kutob sa mahimo pagpakigdait sa tanang tao. Mga higala ayaw kamo panimalos, kundili itugyan hinuon kini sa Dios. Kay nag-ingon ang kasulatan, ako'y manimalos ug ako'y mubayad. Nag-ingon ang Ginoo. Hinuon sumala sa gingon sa kasulatan, kun gigutom ang imong kaaway, pakan-a siya. Kun giuhaw, paimna. Kay sa paghimo mo niini, maulaw siya sa iyang gibuhat kanimo. Ayaw padaog sa daotan, hinuon dag-a ang daotan, pinaagi sa maayo. Dalaygon ang pulong sa Ginoo. Amahan na mo nga langit noon, Diyos kang labing balaan. Salamat Ginoo sa imong mga pulong karon nga takna Ginoo. Ikaw mo na usab magapasabot Ginoo sa tanan nga mo view, mo reply sa niini nga video karon Ginoo. Lord, tuguti Ginoo nga ikaw magapanulti sa mong kasing-kasing, ikaw mag-andam sa mong matag usa ka kasing-kasing. Hunahuna Ginoo nga among masabtan imong mga pulong karon nga takna. Salamat Ginoo kini tanan akong ginatugyan uban ang pagsalig pagpasalamat dinha lang sa imong gamhanan og milagruso nga pangalan in Jesus name. Amen. Igsoon dinhi gipaklaro nga matud pa sa bersikulo 17, kun buhatan kag daotan ayaw baslig daotan. Buhata ang giila sa tanan nga maayo. Igsoon dinhi gipaklaro kun buhatan ka og daotan ayaw baslig daotan. Buhata ang giila sa tanan nga maayo. Unsa may buot ipasabot igsoon? Kun halimbawa dauton ka, butang-butangan ka, libakon ka igsoon, ayaw kini og patuli, ayaw kini basli igsoon, nga imo usab siya nga libakon. Buhata, giingon niya diri, buhata ang giila sa tanan nga maayo. Unsa may maayo nga tudlo sa Biblia? Ang giingon niya igsoon, pag kinabuhi kamo dinha nga matarong, pag kinabuhi kamo uban ang gugma gikan sa Dios igsoon. Igsoon higala ang atong Dios, ang atong Ginoong Hesus igsoon, minganhi sa kalibutan, puno sa gugma, puno sa pagpaubos, puno sa pagpasaylo. Igsoon mo unay gusto nga mahitabo sa Ginoo igsoon. Kung adunay mo libak nimo, adunay mo daot kanimo, ayo siya pagbasli igsoon. Hinuon pasayloa siya igsoon, higugmaa siya. Mo nang gingon niya diha sa bersikulo 18, kutob sa mahimo pagkigdait sa tanang tao. Gusto sa Ginoo igsoon kun mahimo nimo ug nako igsoon nga ang pulong pagpakigdait igsoon puno sa kahadlok, puno sa pagtahod. Kung aduna kay kahadlok sa Dios, kung aduna kay pagtahod sa Dios igsoon, dili ka mo patol sa tao nga nagbuhat og daotan batok kanimo igsoon. Ingon sa bersikulo 19, mga higala, ayaw kamo panimalos kundili itugyan hinuon sa Dios. Kay nag-ingon ang kasulatan, ako'y manimalos, ako'y mubayad. Nag-ingon ang Ginoo. Dinhi gipaklaro mga igsoon nga ang tao, ikaw ug ako igsoon, wala tatuguti nga manimalos ta, mubalos ta sa mga nagbuhat kanato og daotan igsoon. Kung aduna may tao nga nagbiay-biay kanimo, aduna may tao nga nagbutang-butang kanimo, aduna may tao nga nagpasibala kanimo igsoon, ayaw pagbalos igsoon. Kay nag-ingon ang Ginoo, ingon siya, kay nag-ingon ang kasulatan, ako'y manimalos, ako'y mubayad, nag-ingon ang Ginoo. Sa tanan nga nagpasipala kanimo, sa tanan nga nagdaot kanimo, sa tanan nga nagbutang-butang kanimo, walay lain nga mubalos niya na igsoon, kundili ang Dios lamang igsoon. Siya ang nahibalo kung unsay buhaton niya sa tao nga nagpasipala kanimo, sa tao nga nagdaot kanimo, sa tao nga nagbutang-butang kanimo. Ingon sa bersikulo 20, hinuon sumala sa gingon sa kasulatan, kun gigutom ang imong kaaway, pakan-a siya, kun giuhaw, paimna. Kay sa paghimo mo niini, maulaw siya sa iyang gibuhat kanimo. Dinhi gipaklaro mga igsoon, kung ang imong kaaway nga nagapangdaot o nagapangbutang-butang kanimo igsoon, mga nagdagmal kanimo igsoon,
Kung gigutom siya igsuon, pakana siya. Kung gigutom o giuhaw siya, paimna siya igsuon. Nagpasabot lamang igsuon, dinha gipakita nga gitudluan ta sa paghigugma sa atong isig katawo igsuon. Dili ta angayan nga masuko kaniya, dili ta angayan nga mobalos kaniya. Kung unsay iyang gibuhat kanimo igsuon, ipakita ang maayo nga mga buhat nga mao'y tudlo ni ining balaang kasulatan o kining Biblia igsuon kanimo o kanako igsuon, aron maulawan ang mga tao nga nagbutang-butang, mga tao nga nagapangdaot kanimo, mga tao nga nagpasipala kanimo. Ipakita ang kaayo sama sa paghigugma sa Dios kanimo ug kanako igsuon, aron sila makakat-on nga sila maulawan sa ilang gibuhat diha kanimo igsuon. Last verse ingon niya diha sa bersikulo 21, ayaw padaog sa dautan, hinuon dag-a ang dautan, pinaagi sa maayo. Igsuon higala, kung ikaw ug ako igsuon kinahanglan nga dili ta magpadala, dili ta magpaapekto sa dautan nga mga buhat igsuon. Kay kun igsuon, dili nato buhaton. Kung ang tao nga nagbuhat kanato og dautan, atong baslan og dautan igsuon, pildido ta igsuon. Pildi ta igsuon. Gidaog ta sa paghimo og